Sa likpon nga patukuranan maugyod ang imong mga pulong. Ginoo himuha kami tanan mubarog diha sa imong mga mensahe sa imong mga saan. Ug ang mga pasalamatan ikaw tungod sa imong gibuhat Ginoo. Mabisan pa o Dios dunay mga minahal namo sa kinabuhi nga mutaliwan Ginoo. Apan sa imong mga pulong dili kami angay nga mabalaka tungod kay upauli na siya diha kanimo si Tatay Basilio Ginoo. Ug kami Ginoo mosunod ra Ginoo. Ug mapasalamaton kami sa imong pagpahiluna sa among mga pagtuo diha kanimo Ginoo. Nga dili kayo kini matarong. Ang mahimo ini nga may sama sa usa ka balay nga diin gitukod diha sa ibabaw sa bato. Likpon bisan unsay unos nga moabot dili kayo maunsa. Busa Ginoo silyohi kaming tanan sa imong mga pulong ug sa imong mga bili nga dugo. Ang among kaligpon nagagikan lamang diha kanimo. Bisan panod taliwala sa among mga sagubangunon sa matag adlaw. Apan ang mga pag-ampo nga ikaw mga uban pagatabang sa matag usa kanamo Ginoo. Salamat Lord uban sa imong padayon sa pag-comfort ng mga pamilya Ginoo. Sa mga pamilya ni tatay, sa iyong mga anak, bisan pa Ginoo sa iyong mga apo, mga minahal niya sa kinabuhi, Ginoo, comfort niya sila. Kung kaming tanan, Ginoo, ligo na kami, nakatagon kami sa bisan unsa Ginoo. Busa salamat sa imong pagabuhaton sa matagos sa kanamo, uban sa imong mga saan. Kanimo Lord, kami magpasalamat kung pasidong pinagi sa ngalan ng Ginoong Jesus. Amen! Amen! Hallelujah! O kabalo ko bagan maabot mga gazod no an tingog hatod bagan dyan sa mga silingan no. O salamat sa Dios nga nining kagabion nga makita nato unsa ka radyaw sa gibuhat ni Kristo amo nga wala lang siya na tawo kundi namatay pud siya sa katuyuan nga maluwas kita. Amen. Grabe karadyaw. So, ato makita mga igsoon, sa pagkatao ni Kristo, kadaghan dazon ang sugod na nangamatay, usab. Di ba? Sa dihang nahibalo, ang hari, na natao si Jesus. No? Ang mga bago, isataglangan na kung mahibayo ka mo kung hain, magpahibayo ka mo balik ka mo din kay maghalad sa bako. Kung baza ka, dili baza, lahi baza ni sa plano. No? So, kayo yaman niya hibagti. Kaya man sa bubalik ang mga mago, kaya nahibayo naman ang mga mago kung uno'y isa tuzo. No? Muna nga, isang papatay ang mga bata. So, una ang mga bata, no, kinabuhi sa mga bata, nagsakripisyo nga namatay sila tungod kay si Kristo, katumbas sa kinabuhi ni Kristo para sa katuyuan sa tibuok kalibutan. So, ato makita mga igsoon. So, ang mga linghod na mga panghuna-huna, yapay mga kalabutan, apan nagsakripisyo sila tungod sa kaluwasan, plano nga kaluwasan sa Ginoo. Ug kini gusto sa Ginoo nga mabuntog